Kay gahapon, niabot naman mga higala ang kuan. Na naman si Chiloy, ilang gibantayan. Kini magkabayan black, pagtanaw lang, naabot na si Chiloy, gikan sa Taiwan. File na sila. Pero kining grupo nila ni kuan, man mo file noon. May tatong ni file na sila ba? Nga, unsay ilang kuan, bahala na lang og katong permiro, nagtender sila mga higala dito og complaint. Wa man tagda ilang complaint yun eh. Bisa gani gihapon, ang gitagad na yung complaint, katong first complaint o kining second. Katong sa Duterte Black, mga higala, gitawag man na itong Duterte Black, wa, gyud mahisguti. So ang nahisgutan, nga gi-refer dito sa Committee on Justice, maura ang first and second impeachment complaint. Mo na niya, pag-file na nila. Be, ato paminahon ko doon, nanay sa audio dong. Be, sige ko no. Kana. Oh. Nag-file lang sa Marcos. Take two. Take two na ko nun, take two. Kain take one, mahigala, wa man dawata. Wa dawata, kay wada si Chiloy Garafil, kanay take two. Be? Ano po yung gagawin today? Take two. Take two. Bisa pa man nagbilin sila itong impeachment complaint, nag-tikto sila. Siniguro gani ila indekin. Siniguro ni ila. Katong Duterte Black, wala naman sambalik. Kay ila mahigala nga tabasan ni ingon mihangan ni file mi. Pero kining Makabayan Black, tanaw nila nga dawata ang ila kay wa si Chiloy. Ilang gipanidaan kano sa balik Chiloy. Karon pagbalik ni Chiloy ito ana. Pasaka na po sila mga sukitig paminaw. Tanaw no na to ni kay human ana nibisita sila sa opisina sa speaker. Human ana ito tanaw sa chronology of events ha. Nabatay video ani do nga nibisita sa opisina sa speaker. Nagamay lang. Nato. Tanawa ko no nya dayon gi-endorse na nila ni didto sa House Committee on Justice. Sila si Singson daan na to ni ingon day nga kuan. Dili na sambalik. Asaman to. Be. Mo ni ang Makabayan Black ha. Nga mao ni Makabayan Black nga ni file og impeachment complaint batok ni BBM. Ato ning ipanid-an mahigala kay by February pwede na pong pasakaan si Sara og impeachment complaint. So mag-abot ning duha ka impeachment complaints diha sa lower house ug maahon. Tanawon tani, nya maobserbahan nato ni unsay mga kalaki ani ha. Napay laing video ani dong names or katong ilang press kondong. Napa ba to? Be, sige ko no. Unsa may laing available diha nga video katutuang ni adto sa opisina ni D or katong press con or katong pag-endorse na rekin dito sa kini be ato sa paminahon. Representative Tinio ne bebe. Tawagan tayo kay Speaker D. No, malinaw na po ito na-receive na ng Secretary General. So in other words, merong pangalawang complaint, no? Kaya nasa discretion at kapangyarihan ng Speaker na sabay na ilagay sa order of business at sabay na aksyonan ng plenaryo ang dalawang impeachment complaint. No? Walang anumang dahilan para unahin ang isa at i-etchapuera ang isa pa. Nanawagan tayo kay Speaker D. Nanawagan. No, malinaw na po ito na-receive na ng Secretary General. So in other words, merong pangalawang complaint. No? Kaya nasa discretion at kapangyarihan ng Speaker na sabay na ilagay sa order of business at sabay na aksyonan ng plenaryo ang dalawang impeachment complaint. No? Walang anumang dahilan para unahin ang isa at i-etchapuera ang isa pa. Okay, freeze. Dito sa plenary na ba to'y kuandong? Napapatay video lain nga available na day. Tanawa ko na day. Gi-endorse na dito sa House Committee on Justice. Kay kini pag-file, ang unang ni-file may gala last week, January 19, ang ni-file sa attorney Andre De Jesus. May unang pag-file, di pa man to counted niya na initiate na. Kay ang pag-initiate mahigala, filing o referral man ngadto sa House Committee on Justice. So bisag na ula-ulahin nag-file ning ila ni Makabayan Black. Kay ni-file sila 19 matong kang attorney Andre De Jesus. Ang gituuhan nilang abogado mga higala pod ni
Lisa Marcos. Unya kining Makabayan Black ni file ni anang Pizza 21. Nibalik sila ron kay naana si Chiloy. Ang pag-file lahi na. Ang pag-initiate nga makonsider sa na-initiate na kung na-file siya valid, verified impeachment complaint unya na-refer sa House Committee on Justice. Kining duha may na-refer gahapon unsa man kay sunod nga mahitabo ani. Okay, atong balikan mga kaigalaan. So duha ka impeachment complaints kani ang na-file. Wa gyud gi-consider ang impeachment complaint sa Duterte Black. Duterte Black may tawag nila tong kang Chavit Singson. Ilang Mike Defensor, kauban sa Ferdinand Topacio, Attorney Ferdinand Topacio, Hermogenes Espiron, kinsa patong uban dito daghan man to sila mga kaigalaan. Wa mga higala gikwinta. So ang nakwintada ra ani duha lang ka impeachment complaint katong first impeachment complaint filed by Attorney Andre De Jesus o gi-endorse mahigala ni Representative Jet Nisay sa Pusong Pinoy Party List. Muna'y una, ikaduha nga impeachment complaint mao ning gipasaka sa Makabayan Black nga dunay 36 ka mga membro gi-endorse sa Makabayan Black og under sa House Rules kini mga higala gi-refer na ay pag file ana ngadto sa Secretary General forward na ngadto mahigala sa speaker. Ang speaker maoy mo refer ana ngadto na makagilaan sa House Committee on Justice. Straight to the point. Nakaroon kining duha ka mga impeachment complaints na refer naman dito sa House Committee on Justice. Salaktod kining duha ka mga impeachment complaints batok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Tuan na sa House Committee on Justice. Mao ni ang maka-take effect na pag-trigger sa 1-year ban mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Dili man enough ang filing lang. So kanang pag-file, ang unang impeachment complaint gi-file atong Lunes, January 19, gi-endorse, di pa to enough. Di pa mo dagat ang 1-year ban. Nya importante mo na kayo kay once makonsider na ang ban, buti pa sa butwa na ila impeachment complaint nga mapasaka. Magpaabot na po ka og 1 year. Straight to the point. So kini hitabuha duha ka impeachment complaints ang na-file. Unya gidungan kini pag-refer dito sa House Committee on Justice. Straight to the point. Unsa man ni i-consolidate ka nila ni? Mo ni dakong pangutana ron. Kay ang duha man may na-refer. Unya pag-abot ka ni nga to sa House Committee on Justice, ang buhato nila wa naman to na so katong Makabayan Black o kining first complaint o kining sa Makabayan Black maoray madawat. Katong sa Duterte Black di na dawaton day. Wa na to. Kay wa man la i-consider tong pag-adto nila basta na-file mi ha. Di man sila mo dawat to mahigalang Secretary Kwan katutuang second in line ni Secretary General Chiloy Garafil. Bisa pag mangabot og Supreme Court, bisa pag moingon Supreme Court nga okay kadto deemed filed na. Kay naa naman sa opisina, kay giingon sa rules, i-file sa opisina sa Secretary General. Nangadto naman sa na-file naman sila. Ila naman na-file. Mag-abot na Supreme Court, mahimong mudaog sila. Pero kanus apa man mahigala ma-resolve Supreme Court. Niya ang time is of the essence. Kay magdagan man ang oras. So kadto practically katong sa Duterte Black Dekin, medyo hagipot na to. I-question nila Supreme Court, okay lang. Pero nagdagan ang oras. So kaning sa Makabayan Black, duha may makonsider ani. Unsaon man ay pagtratar karon sa House Committee on Justice. Straight to the point. Na inigabot sa House Committee on Justice, ilan ning i-evaluate kining maong complaints kay duha man. Kung sufficient in form ba o sufficient ba in substance. Buti pasabot, sufficient ba sa forma o igo ba ang iyang unod ni ining maong complaints. Straight to the point. Nan kung insufficient in form, ibalik ni sa opisina sa Secretary General. But kung insufficient ang substance, wa gigapa ang substance may way unod, mahimong i-dismiss kini sa committee level palang daan
diya sa House Committee on Justice. Straight to the point. Mahimong i-dismiss. So muna nga importante kay kining House Committee on Justice. Mura ni sila mahigala og sa criminal case pa ni murag fiscal ni sila mga higala maoy mo conduct sa preliminary investigation. Straight to the point. Ah? Isla may mo himay-himay dia. Unsa man ni? Sufficient in form and substance ba? O moingon karon ang House Committee on Justice insufficient in form and substance. Dismiss. Awa gyud, dismiss gyud ay. Ang problema ana, ang pag-appreciate ana no, o sufficient ba in form and substance, pananglitan og moingon manglawgaw lang gyud mahigala ning Committee on Justice nga insufficient, i-dismiss. Unsa man pagkalaki ana? Mudagan Supreme Court? Kay ato lang anticipate pa naarbatan ang kabuang ining house. Once mudagan ka ni every step manghigalaan ng impeachment niya, doon na kay wa mauyon eh. Doon ay questionable. Every time nga doon ay questionable, mudagan kag Supreme Court, abtan kag siyam-siyam yun. Unya, nagdagan ang oras. Ha? Nagdagan ang oras. So malagmit, atong bana-banaan eh, ang mahitabo ini sa House Committee on Justice, number 1, pwede nilang i-dismiss dayon. Outright dismissal. Moingon sila, insufficient in form and substance. Mahimo sad nga ilang i-dismiss ang usa, insufficient in form and substance kadtong kang attorney kuan dayken. Andre De Jesus. Ibutan tag tinuod na may galang abogado ra sab siyang Lisa Marcos. So atik-atik ra niya pagpasakang impeachment. Mahimo nga ma-dismiss to, but ang usa kini sa Makabayan Black. Ug hugot ning pagkahimo sa Makabayan Black, mahimo moingon ang Committee on Justice nga sufficient in form and substance ang sa Makabayan Black. Insufficient in form and substance ang kang attorney De Jesus. So dismiss ang usa, file ang usa. Kuyawa ning kalakihan ay og maohoy mahitabo. Pero moagi pa ni og kini ni ang butas ng karayom. Nganong moagi man? Tungod kay diha pa lang daan sa committee level, do na may voting nga himuon. Magbutuhay man na mahigala mga congressmen nga membro sa House Committee on Justice. Ilan ang butuhan kung ato ba ning ipasaka nga to sa plenary or dili ba? Kining mao mga higalang impeachment complaint? Straight to the point. Mo ni nitabo kanadtos kang Gloria Macapagal Arroyo nga pasakaan sa impeachment complaint kutob ra gyud sa Committee on Justice. Wa gyud masaka gani ngadtos plenary indekin. Wa masaka. Nganuman inig-file, dunay dipikto, maingon dayon ang House Committee on Justice, insufficient in form and substance, busa i-dismiss. Awa na. Kanagong imo ng questionon makigilaan bida. Medyo sa kaon man sad, ug mo na say mo decide kuno hay wa insufficient in form and substance sa kag Supreme Court. Maingon mahigalang House nga, wa man ni kay political question man ni. So dakong arguhonon kay mga abogado nga mosaka Supreme Court maingon man dunay grave abuse of discretion amounting to lack or excessive jurisdiction mo nang among i-question dito Supreme Court. Ang ila pod mahigalang argument speakers maingon man political question. Kini sa kaon kayo ba, no? Pero tingali og dunay uroy og kining porsyento ini ba sa ang presidente may pasakaag kaso unya iyang mga loyalist ng naa sa Loyal House. Medyo sa kaon. Now, ang mahitabuan ni malagmit, madismiss ang usa dili madismiss. But even if the second complaint filed by the Makabayan Black is sufficient in both forms and substance, inigvoting ron dekin. Inigvoting og kisa na may mubuto dito. Kisa may mubuto nga pasaka. So, og mamatay siya within the committee level, awa na. Paabot na sa 1 year. Straight to the point. Paabot na sa 1 year. Mo na may tabo ining impeachment complaint. Daghan pa ni manghigala og agian. Unya, ang chairman sa Committee on Justice, Raba, malagmit ang pangutana ni di ba ni patyon kaha sa House Committee on Justice? Makalusot ka ni sa House Committee on Justice? Kay ilang voting ani, majority votes sa may kwaon. Simple majority raman.
o panalitan o dili mo pasar sa butuhay. Ibutang ta lang sufficient in form and substance, okay. But dili mabutaran. Kay numbers game man eh. So kutob ra siya sa committee level. Now ibutang ta lang butuhan siya. Mapasa siya nga to sa plenary. Magkinahanglan na po may gilag 1/3 votes aron mapasa nga to sa Senado kining impeachment complaint. Daghan pa sa agian. Unya ang chairman raba sa House Committee on Justice waylain kadtong loyalista kayo mahigalang Romualdez nga mao si Congresswoman Jerbel Loistro. Di ka ni Patyon Loistro dahil kini. Mo ni si Jerbel Loistro. Di ka ni siya patay sa impeachment ikabot dito sa iyang level mga higala. Na naman ni sa House Committee on Justice. So ilan ning i-deliberate dito. Una, sufficient in form and substance ba? Kung insufficient gani, dismiss. Wala na kang question. Pag ingon sufficient, butuhan kung angay ba mahigalang ipadayon o dili. Unya ang chairman kay kini mas Jerbel Loistro, ang pangutana ani di ka ni mamatay da sa committee level palandaan, Nestor? Straight to the point. Tanawa ko ni Jerbel Loistro. Kuha ni siya, kini niyang labihan kini ka-loyal ni BBM o loyal kay kini mahigalang Romualdez. Mutuo mo nga kini ni ang dili patyo ni Jerbel Loistro ni diha pa lang sa committee level. Straight to the point. Naghagmagi ani kay ni agi man sa proseso mahigala nga step by step. Katugang Sara na ditso man to. Kay nakakuha man og more than 1/3 votes. So kung makakuha og more than 1/3 votes, ditso na. Saka sa Senate. Kaning ila, ni agi gyud sa Committee on Justice. Nig-agi sa Committee on Justice, mo agi pag plenary. Una pa ni mapasaka ngadto sa Senate. So kining impeachment batok sa presidente, daghan kaayog agian. Mag-agi siya butas ng karayom kung makalusot ba siya o dili. Mo ni bantayanan na to. Kang Sara ini unya, paspas pa ni may tulin pa ni sa manatan. Maka-expect baka ni Jerbel Loistro, kini babayhana. Congresswoman Jerbel Loistro, maka-expect baka nga iyang ipadayon ang impeachment complaint or maka-expect ka nga patyo niya sa iyang level pa lang sa komitiba. Straight to the point.